Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. At syempre kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads po. So, kumusta mga kailaw? Ini nga tungura binisaya ra gid ta tungod kay mao man kini atong naandan nga pinulungan. Dini kita na bansay, dini kita na imugso ining dapit sa Kabisayaan. So, kumusta na lang sa atong mga kaigsunan diha sa naglain-laing dapit sa Kabisayaan, sa mga kaislahan. Kumusta ang tanan sa atong mga kaigsunan nga mga vloggers? Kumusta kamo? Sa ako po nga igagaw sa JDC Vlog TV. Kumusta mo din ha? And sa akong igsuon diha sa Manila, sa akong mga kaigsuonan, silang Denji May, si Angelica, kauban po nato ng mga vloggers. So, kumusta? And advance Happy New Year kanatong tanan. So, kung natong matikdan mga kailaw, daghan pang saba sa palibot tungod kay adlawan pa man o niya daghang mga tingog sa mga hayop, tingog sa mga mananap, tingog sa mga sakyanan nga mangagi. So ato lang gini nga gituyo nga bisan ko na ingon ana ang sitwasyon, ato gining ipadangat kining maong pagpahinungod alang sa tanan tungod kay sa dili madugay ato ana nga biyaan kining tuig 2020. Muna nga doon na kita'y mga ibilin nga mga mensahe alang sa usag-usa nga ato nga dadon ngadto sa sunod nga tuig nga maunay atong gipaabot pila na lang ka oras ang moabot mga kailaw. Kasayod ko nga kamo dinha perti po ninyo nga sikaso diha karon sa pagpangandam pila na lang ka oras moabot na ang tuig 2021 nga diin ang tanan excited kaayo. So atong nakita nga kini mga panalangin kini nga gihatag sa atong Dios. Nya dili na to kalimtan mga kailaw nga ang Dios gyud mao ay tinubdan niining tanan. Gitugot niya nga moabot kita sa mosunod na usab nga tuig. Busa dili na to siya kalimtan sa pagpasalamat dili sa ato ang kaugalingon. Kay kung wala siya, nasayad kita nga wala gyud pud tay mahimo. Wala kita karon kung wala pang atong Dios. So kinahanglan ato sang i-acknowledge diri sa atong pagkakita sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, dili ginato kalimtan nga adunay Dios. Adunay nag-alima kanato, naay nagtagad kanato, naay nagsangkap kanato. Daghang mga butang nga iyahang gi-provide diri kanato. So walay rason nga dili nato siya mapasalamatan. Walay rason nga ato siyang kalimtan mga kaigsuonan. Mga kailaw kay bisan pa man kini atong gihimo karon, resulta ni siya kaayos atong buhi ug halangdon nga Dios. So sa gihapon ipasalamatan nato siya. Ako sa kong kagalingon, akong gipasalamatan ng atong halangdon nga Dios. So matapos na ang tuig 2020, muna nga dili nako kawangon ang higayon nga aduna ko'y mensahe nga ipaabot diha kaninyo. Tungod kay ang pulong sa Dios, ang Biblia, adunay mga pinasahi nga mga mensahe nga giandam alang sa matag usa. Ug bisan pa man niining tuig nining tuiga dayon moabot na pud niya nga moadto na pud kita sa mosunod nga tuig. Naigingon sa Biblia diha sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 13 nga kung diin si Pablo iyang gihimo nga iyahang gikalimtan ang mga nangagi o iyahang gipaningkamutan ang pagkabot
sa paglumba diha sa paingon sa dag-anan. So unsa may mensahe nga itong makita dinhi mga kailaw. So padayon lang sa paminaw sa mensahe, padayon lang sa pag view sa atong gitawag og pagpadayag nga naha kaninyo tungod kay nakasiguro ko nga dunay jud kay makutlo nga pagtulon-an diha karon samtang ikaw nagapabilin diha mga kailaw. So dinhi ato nga makita nga si Pablo iyahang gikalimtan ang nangagi. So sa mga nangagi ang iyang gikalimtan, syempre kadtong mga daot nga mga nangagi, daotang mga kaagi, mga kagahapon nga gitawag og mga napuno sa mga gumunhap, gikalimtan kadto ni Pablo o ang iyahang gitinguha mauna ang pagtan-aw sa mga butang nga naa sa unahan nga diin nakasiguro siya nga adto niya makaplagan ang kadaugan. Kaysa tinuod lang gud mga kailaw, dili ang dag-anan wala sa luyo kundi naagid sa atubangan na siya. Muna kung ikaw positibo nga klase sa pagkatao, imuha gid tan-awon ang imuhang future, ang imuhang naa sa unahan, dili tong naa sa luyo. Kung gusto tag nindot nga ugma sa to nga kinabuhi, ato gintan-awon ang ugma, dili nato tan-awon ang kagahapon. Muna yung mensahe nga gipaabot ni Pablo diya sa Biblia. Kundi kinahanglan nga mahatagan nato kini og pagtagad, ato kini siyang pamalandungan o niya ato apud kini siya nga hatagan sa insaktong pag-aplikar mga kailaw. Kay kung dili po nato kini siya hatagan og insakto nga pag-aplikar, dili ka matawag nga maalamon tungod kay wala man nimo buhata unsay insakto nga giingon sa mao nga mensahe diya. Unya nakalapas pud ta sa giingon sa pulong sa Dios. Muna nga kinahanglan nga dili nato malapas. Kay malapas nato kini mga kailaw, violator naman gid ana. Ito pa, wala na mahimaya ang naghimo sa maong balaod, sa maong ordinansa o protocol. Kinahanglan kay kinahanglan man gyud nga malipay ang nagbuhat niya nga balaod or kaubuton, buhaton nato unsa gyud ang insakto nga aplikasyon sa maong butang. So karon ingon ang pulong sa Dios, kalimtan nato ang mga nangagi nga maingon ta mga dautan nga mga nangagi. So ang atong daang pagkatao kalimtan na nato to. Unsa man ni mga daang pagkatao mga kailaw, kadtong atong pagkahilabtanon sa atong isig kaingon, katong atong pagka limbungan bakaha, ang ato ang pagka masinahon, ang ato ang pagka kusog nga mudaot sa atong isig kaingon, ang ato ang pagka kung ikaw usa ka sa nakahimo og mga salaod sa imong isig ka tawo, kana mao ni mga daan nga mga butang nga gitawag na siya og mga laksot nga bahin sa mga kinabuhi. Kay mga donot ra man na siya tanan, dili naman na mulungtad pa mga kailaw. Ang tumong sa Dios mao ang mga butang nga mulungtad. Dili niya tumong nga ang mga butang nga dili mulungtad imuhang pangandoyon o imuhang tinguhaon kabuton, kundili kanang mga mulungtad gayod mga kailaw. Busa mao na ato ang tinguhaon sa mga kinabuhi. So nganong ato ang gipangandoy ang musunod nga tuig tungod kay do natay gitan-aw nga nindot sa mao nga tuig mga kailaw. Kay kung wala ta makakita og maayong mga panan-awon alang sa maong tuig, so nganong mangandoy pa man ka. So mo nang gipangandoy nato ang maong tuig nga moabot, malipay ta tungod kay nasayod ta nga adunay giandam ang atong Dios nga mas nindot nga makahatag gid nato kanabang katagbawan sa atong kinabuhi. Kitagbawon kita sa atong buhi nga Dios mga kailaw. Ayaw pug kalimti ang mga maayong mga butang mga kailaw.
ayaw kalimti itong mga nahimo nga nakahatag kanimo kadasig, kalig-on, kalambuan sa mong kinabuhi. Ayaw po itong kalimti. Ang kalimtan nimo din na maunang mga butang makadaot diha kanimo. Mabuti na nga dunay giingon nga New Year's resolution. So kinalang ato nga New Year's resolution karon mga kailaw mao ang pag-commit sa atong kaugalingon nga biyaan nato ang tanang laksot nga mga butang diri sa atong kinabuhi. Nga mao'y makaangin ka nato nga mahimo kitang bati sa mata sa Dios ug syempre pwede po diha sa mata sa atong isig katao. Busa mao na ito nga buhaton karon. Kay nasayod kita nga haduol na usab ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Dadon niya kadtong mga mituo, midawat, mialagad, nagapadayon hangtod sing pagbalik nakaplagan nga nagabuhat sing kaubuton. Pangdadon gina niya mga kailaw busa ato agyong himuon ang paghikutar karon mintras dili pagyud ulahi ang tanan kay ang grasya sa Dios gihatag niya gilibre ra niya kini kanatong tanan sama nga gilibre niya ang pag-provide sa umaabot nga tuig 2021 libre labaw sa tanan ang grasya kay iyahan na kini gibayran didto sa cross sa Kalbaryo. So manay dapat nimong hinumduman mga kailaw nga grabe kadako ang pagmahal sa atong Dios. Dili lang sa uban kundi diha gayud kanimo mismo og kanatong tanan ingon ana kadako ang pagmahal nga gipadangat sa Dios. So munang hinaot dili nimo pakyason ang pagdawat sa iyahang kaluoy kay ang iyahang gid nga kaluoy may atong gikinahanglan. Dako ang iyang kaluoy pero kung dili pud nimo kini batunan o dawaton sa imong kinabuhi so dili gihapon magpulos. Bisag unsaon pa niya kaluoy kanimo wala man nimo tagda, wa nimo dawata so sayang kaayo. Sama ra ka diha og yatagan kag bulawan apan wala nimo dawata sa pa imong gibalibaran. Dili maayo ngayon ana lang ang mahitabo mga kailaw. Kinahanglan nga ang gihatag sa Dios labaw pa man kinis bulawan gyud. So nakag kinabuhing walay katapusan. Kinabuhi nga dinhi pa lang sa kalibutan hatagan kaniyang kadagaya unya didto pod nindot nga matang sa kinabuhi dili ka magantos dili ka masakit as in completely nga grabe kanindot ang imuhang matagamtaman diha sa iyahang giandam alang kanimo. Munang hinaot pa nga samtang wala pa moabot ang panahon sa iyahang gitagal nga mobalik na siya imuha na siyang nadawat no gidesisyonan na nimo ang pagdawat kang Ginoong Hesus kay siya lang ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So sa mga kaibigan nating mga Tagalog diyan si Jesus po si Jesus Christ po mga kailaw ang tanging daan. Siya lang po ang ating daan patungo sa langit. Siya lang ang katotohanan and siya rin po ang buhay na walang hanggan na kinakailangan talaga sa lahat. So, huwag mo sanang i-ignore ang kaniyang grace na ibinabahagi sa lahat po. So yung nana mga kailaw kay samara nga midawat ta sa tuig nga bag-ong tuig nga mao ang 2021 karong taod-taod 2021 na mga kailaw biyaan naman po nato ang 2020 sumabutang nato nga ang tanan nga mga dautan nga bahin sa tunga kinabuhi ato nining gibili nining tuiga sa 2020 dili ta magpabili nining tuiga kay
bisag unsaon mobalhin na kita sa laing tuig mga kailaw. Og ang ato ang mga kinaiya pod dili nato ibilin ang mga maayong mga kinaiya niining tuiga. Kinahanglan mao nanay atong dad-on unya sa ang mga maayong kinaiya didto sa tuig 2021. Dili lang sa Pizza Ono kay gitawag man ang New Year's Day. Nya basig diha ra pud ka magbaton sa kaayo sa imong kinabuhi ngadto sa uban. Dili kinahanglan tibok tuig gani tibuok nimong kinabuhi gyud mga kailaw. So mao na siya ang mensahe atong ipadangat kaniyong tanan. Daghan kayong salamat sa inyong paghatag og panahon sa pagtagad sa ato ang pagpadayag niining mga tungora. So kumusta sa atong mga kaigsunan, mga kailaw, sa akong mga kauban sa UCPNO Malusay Church, and syempre sa kinatibukan nga UCPNO. So kumusta mo diha mga kaigsunan nato nga mga pastor, mga alagad sa tong buhi nga Dios. Kumusta mong tanan? Sa akong mga kauban sa UCPNO Malusay, kumusta kamo karon? Hinaot nga namo di sa Kapiskay, namo sa Kalipay, ug mapasalamaton nga kasing-kasing ang inyong mga kinabuhi. Padayon ninyong ididikar nga na sa tong buhi nga Dios mga kailaw. Pagmalipayon, pagmaya kamo nining mga tungora kay tungod kay naa ang Dios. Dili kita niya biyaan, dili kita niya pasagdan. Padayon siyang mag-aamuma kanato bisan pa man nag-atubang kita niining malisod nga panahon nga ato ang natagamtaman. So kumusta sa pamilya Anyes? Kumusta pod sa pamilya Puyod? Kumusta pod sa pamilya Hilasio? Sa pamilya Laru? And diha pod sa pamilya Saranilio? Kumusta mo din na? Sa pamilya Eras? Pamilya Ero? O diha sa pamilya Lopez? Atong mga pangumusta alang kaninyo sa pamilya Tumakin, Pamat. So kumusta mo din ha? Naot nga malipayon pud mo. Diha pud sa pamilya Villa Ester, no? Kumusta gihapon? Sa pamilya Escuadro, advance Happy New Year. And diha pud sa Ocampo family, kumusta? Unsa may inyong mga giandam karon diha mga kailaw. Siyempre labaw sa tanan ang atong buhi nga Dios atong gid nga gi-acknowledge kanunay dili sa ato ang tagsa ka kinabuhi ug niining atong pagpadayag labi na sa pulong sa Dios mga kailaw. Sa pamilya Makiputin, kumusta? Padayon nga ang Dios maga-uban o maga-panalangin. Diha pud sa pamilya Kapio, naat nga malipayon po mo diha mga kaigsuonan. Og sa tanan-tanan na lang, hinaot nga wala na ko'y na kalimtan mga kailaw. So dalaygon ng Dios, iya ang dungog ug himaya. Advance Happy New Year. Goodbye 2020 and welcome 2021 na maoy tuig nga giandam na usab sa atong Dios alang sa tanan.